lalaki. Ang batang lalaki nga mahimugso dungan sa pagsubang sa bituon akwaryo. Makaangkon sa maayong kapalaran bahin sa kahait sa utokan. Undano ng mga bunga sa iyang pangisip og batid mo gamit nini sa pangatarungan. Maila sa pagkamaayong muhan ay sa iyang hunahuna sa atubangan sa kadaghanan. Igmat mamulong og mulantugi, samtang higugmaon niya ang dapit nga gimat anyag kahayag. Ang iyang damo mao ang paglangyaw sa laing kayutaan diin didto iyang hipalgan ang kalipay og kaayohan sa iyang pagkatawo. Kon mahitabo man ugaling nga maiya ang kapakyas sa laing kayutaan, mahibalik siya sa iyang lungsod. Og sa dili madugay iyang makabut ang butang mapuslanon nga nahipos sa panaw, malumo ang iyang kasing-kasing alang niya tong matinahuron kanya. Apan, usa ka mapintas na kaaway kon pakitaan sa daotang taras. Dili hakog, apan hilabihan mo dumot kon maoy hakugan. Gawas nga piligruso kanya ang paglabang-labang sa lawod. Lagmit siya masamad og sulod sa iyang kinabuhi mo takboy ang daghang balatian. Magantos siya sa dakong sakit inig-abot sa ika-30 ka tuig sa iyang panuigon. Kon hugot ang iyang pag-ampo sa Dios maluwas siya ning makalilisang sakit. Wala na'y piligrosong balatian ang moabot kanya og kon kusog ang iyang naturaliza, makapahimulos siya sa kagulangon nga 82 ka tuig. Mabuligon sa kahuyang sa lungsudnon, ingon sa Pangilin. Mahimong amahan sa mga anak nga tugob sa iyang pagpanggaog usa ka sulundong bana. Babae. Ang batang babae nga mulusad sa kalibutan inigula sa bituon akwaryo. Katahaan uyamot og tahuron sa mga tawo. Bugnaw ang buot. Malisod patuhuon sa wala niya makita. Kinaya niya ang magpalutang gayud sa matuod nga kamatuoran. Kaaway niya ang pagpanlimbong. Ang iyang nawong garbusahon og dili usab hilabihan kasayag. Kon hatagan sa iyang higayon makakabot sa tag-as nga kaalam ug makahupot sa mga maayong katungdanan. Ang iyang gugma muturok dili tungod sa kidlap sa buwan. Kon dili tungod sa kaligdong og pamatasan sa mangulitawo kanya. Walay kalauman alang kanya ang lalaki nga magminaot. Gusto mo hiling-hiling sa mga basahon hangtod hikalimtan usahay ang pagkaon ug igong pagpahulay. Dili makatan-aw buhat. Natawo siya alang sa panguri-kuri sa panimalay. Angay likayan niya ang pagpalabi sa buhat o pagtuon kay kundili, takboyan siya sa sakit nga hayan makadaot sa iyang lawas. Mosangko siya sa kagulangon nga 62 ka tuig kon mag-amping lamang siya sa lawas. Kundili mamatay, siya kay mag-agi siya sa sakit hangtod sa 35 ka tuig ang panuigon. Kinahanglan likayan ang pasmo sa kusog. Ibutang sa lugar ang pagpanghilamos, paghugas og tiil ug uban pa.